Mao na siya. Si ay na. Si Hiruton eh. Mao na. Kanang tawhanan, di gina masaligan boss. Bahala ka, malugin yung kumpanya na. Si Hiruto. Okay ni. Ako to mukhang motor. Maayo nga tao ni. Makabayad na sa yung kumpanya jud. Stika to hana. Naglupi diri oy. Boss, Boss, may buntag. may buntag. Pwede mangutan na diri nimo boss. Pwede, pwede. Taga kumpanya kog motor boss. Nya. Nagasiay ko karon sa katong customer na ako niya. Ingani lang ako sa nina para di ko mailan. Boss, kaila ka ni Andrea boss? Hiruto Hisula. Ay, kaila kay ko ana, boss. Kaila ka? Ano man, sinadi ay? Rilisan lagi na ako sa motor karon boss nga. Mangutana lang ko sa imuha ba kung mayo ba na mo bayad na? Atig CI ka. O CI ko. Boss. Surisos akong anti, wag gini gibayaran. Motor pa ka ha. Ay, ito pa boss. Ikabuang. Pero kana lang yung mga utang wala nilain. Dagan pa kayo na, boss. Nangutan nagbalot, boss, 16. Wag yapon gibayaran. Oh, ano naon mo na? Kuripot kina, boss. Pero na siya trabaho. Naay trabaho, boss. Ano yung trabaho niya? Mall. Trabaho nag-mall. Pila po diyang sweldo na. Barato ra, boss. Wakawat minimum wage. Tik parking raman siya. Mall boss. Okay ra na ara-ara kay minimum wage. Si minimum wage nga 150 ra sweldo ana. Kay ngon magka 150 boss nga mall man na 500 naman ron. Mall ba? Gawa sa mall. Tik parking boy ba? Binuang po nang sa mall daplin sa mall oy. Di man kamuto sa kuwa ka ng bataa, boss. Kabawatan ako na. Sabay may gipanganak ana. Tanan baho anak kabalo ko. Sabi ka. Basta nasuya lang ka. Di na ko masuya man ko nga pareha may way motor. Ako batangag motor be. Sure nga makabayad ko. Pwede man ta ka pautangon boss pero mangutana sa konsay trabaho nimo. Kumpensaan ni Moy. Siman ko. Kato kong kababata, tig parking to sa kanan. Ako tig parking sa bahay. Arang-arang na boss kay mas dakoy mo kay tig parking makagbarko. Pero pila man po yung income nimo to boss? Minimum rapod lagi 150. Pero ay kabala ka tag-adlaw man ang biyahe. Pwede rin po ito yung trabaho boss. Pwede ka makautang sa kwa pero kana si Hiruto boss ba? At least buutan na siya. Butan? Oh. Ang batasan na di makaog iro. Ano sa kuha, di makaog iro. Grabe na batasan ng tohanan na. Kung ikaw kung pamutanon boss, release na siya or dili lang. Ayaw release makalas-kalas na nagbumotor. Kasi padulong rin boss. Boss, O na siya. si ay na. Si Hiruto eh? Umaw na. Kanang tawhanan, di gina masaligan, boss. Bahala ka, malugin yung kumpanya na. Go! Uy, Si Hiruto? Okay ni. ako to mukhang motor. Maayo nga tao ni. Makabayad na sa yung kumpanya jud. Parilisi ko karon no. Dili pa rin noon boss kanang nag-CI pa ko kay Kwan. Wala pa mo ng unit god. Pero Ayaw pagduduha kay kining bataan ni, gwapo ni trabaho sa mall. Counter baggage ni. water bago Oo. sa ingo ganna kay. Dili, Unsa na istorya ni day? Gan ingon siya ganina kay Kwan daw. di kabalo biya ka sa kabalo jud sa imong ang income ni dako biya gyud. Boto na naon kaya gid na kasya na. Ano na lang boss, mobalik lang ko boss kay namo sige. Mobalik lang ko sa Unsa yang ingon day? Kung di ka gusto malugi, ayaw release. Stika to hana.